RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Kung tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Ini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si JC, 59 anyos. Itago lang ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong asawa nga na-stroke. Ug nahadlo ko nga basin og usa-kusa na kaingon ngano nga migrabe kining iyang gibati. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dong Jess, malakaw na ko. Sayo ako ni mo, day. Late na gani ka nga na uli gabi eh. Nag-overtime ka sa trabaho. Karon, sayo na sa kamutyote. Ay, dagan pa mo kay kultiwaso ng nga trabaho, good uy. Anala, sige. Basay kalimot og kaon, ha? O, Dong. Ay, salamat. Nakahigda na yung taon ko. Usa lang oras, ha? Karon pa ka na uli. Unsa man, ikaon na ka? Oo, nag-order lang gihapon ko para panihapon ako. Nag-order? Wala sa kamukhaon og utan? Oh, as usual, mga matikaon lang gihapon ng akong gikaon. Maoro man ay madali-dali para makakaon dayon while nagtrabaho. Mir na ayaw palabig abusar si mong lawas, oy. Na, usong balik lagi hapon da nimo. Basig dako na niya kay tag problema kung simba ko maunsa ka sa umabot. Okay ra ko, Dong. Ayaw kabalakan ako. Day. Wow! Sa'yo ako di mo nag-exercise pa. Okay na ko ilakaw niya. Nag-exercise kong daan. Asa mas mama nimo? To sa sud pa. Nagbata na? Oh, Pariara ko dirinak. Aron nga magkapil sa exercise dirinak. sige pa, okay. One. Di lagi ko, Dong. Day. Mubangon lang kang mo trabaho. Mag-exercise ka ha. Dagko na bitag edad. Kapoy, Di off gain ako pa exercise man sa tanim mo. Kaya nga magsige rabaya kag lingkod sa imong trabahoan. Una-una ha. Sobra kag napo ka oras nga maglingkod.
Di na maayo day. Dapat ko'y tiwasonon nga trabaho. Ay kung among ano mo exercise di just si oy. Mirna. Oh, gano'n na nawag man ni si Mirna nga. Yung duty man. Hello, Day. Dong, pwede ko nimo kuhaon din his trabahoan. Ha? Nga naman? Naon sa mangga? Ninaman akong pamati. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Wa pa ko'y kalibutan nga mao na leto'y sinugdanan sa tanan ang gibati niya nga mibinhod ang iyang pamati. Og naman to'y perming tumaron ang akong papa para sa mga nerves niya. Mao nga dali na akong gitawgan. Ug unya, Oo, mausan na akong gibati long. Pareha kang Mirna. usa ganito nga tambal ang imong giinom gani pa? Juan, paimnalan na siya atong Neurobion na. Ah, sige pa, salamat ha. Kumusta naman ka? Unsa na may gibati nimo? Arang-arang naman dong. Pahuway sa lagi panagsaday. Stress na gani kay ka sa trabaho. Di pa gini mo papahuwayon ng lawas nimo. Sao na lang, inikabot din sa bahay. Bisag di off nimo. Trabaho gyapon ka. Sao naman nga na? Good. Uy, nabitaw ning tambal, ma-okay ra ko ani. Ay, Mirna. Dong, hindi siya. Dong. Hello, day. Nga nung nahiwi man ang naong nimo. Dong. Mirna, daluti ka sa ospital, day. Ayaw, tambal. O si Tambal. Uinom ka ini? Kakalit kayo magkuha kong tubig. Nahiwi ang naong. Opa, huwag ako siya nga gipainom atong tambal. Jesus, stroke naman na dong. Di man na maayo paimnon og tambal og tubig. Dadala na dito sa ospital. Unsa? Oh, Mirna! Tungod sa akong kahadlok nga basin og unsay may tabo sa akong asawa, naratol ko og mautoy nabuhat nako. Giyatagan ako siya og tubig para makainom siya tambal. Ug wa na ko'y kalibutan nga na-stroke na di siya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kalit kayo ang nahitabo sa kong asawa. Maayo pa man to siya glawas. O kalit lang nga nagnam ang iyang pamati ug mao to. Nahibuong na lang ko nga nahiwi ang iyang naong. Ug wa ko'y kalibutan nga na-stroke na di siya. Unsa di ay ang mga early signs sa stroke? Ikaduhang pangutana, grabe ka-workaholic ang akong asawa o wa ni exercise. Dako pa kinig factor sa iyang lifestyle, mao nga na-stroke siya? Or normal ra ni sa among edad basta mahago nagmaayo sa trabaho? Ikatulong pangutana, pagka-stroke sa akong asawa, miinom siya og Neurobion kay nagtuo mi nga matoy makaayo niya. Ug miingon ang akong amahan nga dili ko no maayo nga paimnon og tubig ug tambal basta na-stroke na ang tao. Tinuod ba? Ikaw pa tong katapusan. Kung maulian na ang akong asawa ug usbon niya ang iyang lifestyle, dili na baka mobalik ang iyang stroke? Pareho ramig edad. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, GC.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kasi klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kamo. Pwede ninyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makuto nga pagtulunan karong adlaw according to Father Aloy, no? Contentment frees the heart from comparison and teaches the soul to rest. Sa labtunon siya pero maog na siya. Atong kinabuhi, no? Nanglan nga simple living lang ta. Unsay naa nato, mao na siya. Di na lang ta mangandoy pa og unsa pa man diha, no? Atong magtatampo karong adlaw si JC, 62 years old na si JC. O man yang gibutang yang address, no? Tungod ni sa problema sa iyang bana, no? Or rather bana, asawa. So, muning butang. Kumusta naman dahil mga taga-Inupakan Leyte, no? Nga silingan na ni Tony Codira Didasi. Labi na kayo ni Uloy Rubli. Ganoon sa kaning Joy Rubli, no? Sa Rubli Shipping. Migo namin ni Joy. Musta naman po na Joy Rubli. Si Trixie Claire Baay Balili. Sige ginig-chat si Trixie na ko. Taga Pilar Buhol, no? Mga Horos family diha sa Pinamungahan. Okay? Ug si Ronel, Alex ug si Rinaldo sa Progress Home Imus branch bago lamin palit kabinet sa Dok, wa man po butangin yung apelyido ninyo Ronel, Alex ug Rinaldo, no? Basta naan sila sa Progress Home diha sa Imos, no? Sa pamaylaing akong i-greet, no? Ayong pagpaminaw din ni Freddy ug ni Numing Kabatingan diha sa Kabadyangan, silingan ni nilang Brad Pipi Paradyang. Okay? Taga Negros Oriental ug nagisuwat diri bag-o lang si mga taga greetings ngadto ni Abit nga si Abit ng Midger Blanco sa Hinatilan, no? Ug si Jaime Isupil Sirupil mani sa Ginholngan City, no? Di ka rin ni Binji Tangian, no? Uban na mo rin sa Ariman. Okay, so going back to the problem of JC sa iyang asawa. Pagdating paning kamutan, Jess, no? Unang pangutana, kalit kaayo ang nahitabo sa akong asawa. Maayo pa man to siya og lawas. Nam ang iyang pamati og maoto na nahibong na lang ko nga nahiwi ang iyang naong. Wala ko'y kalibutan na stroke na dayto. Unsa man di ay ang early sign sa stroke. Okay? This is a very good question para ma-aware sa ang mga tao nga hapit na siya ma-stroke or ma-heart attack. May tabo man gud sa stroke, no? Gamay ang blood flow ngadto sa heart, no? Naamo gud blood supply po ngatong heart. So di na kay siya mo function. Ang imong mabati ani, ang imong mapaminaw is or maghuot ang imong dughan. Nya gikan sa Bukton mo travel ngadto sa Tangkugo nya na kay lisod og ginhawa murag lisod gyud kay hanggapon ang hangin na mura kag kasukaon murag tuya murag kasukaon nya panington nagbugnaw nya ang imong heart maimog yung ma-observe nga abnormal ang iyang pagpitik dili siya dili ka kapuyon kuyawan ka kapuyo kanang or way ka kusog nga moody ka, ma-depress. So mao ni mga simptomas sa katao nga naay problema sa iyang heart. Nung gitawag mo ganyan namo sa mong pagtuon og MI, no, myocardial infarction, no. So mao na nga bantayanan lagi gani atong kasing-kasing, no, kay mao ba ni siya nagbumba og dugo ngadto sa lain-laing parte sa atong lawas. Ikaduhang pangutana, grabe kahuli kang akong asawa ug wala ni exercise. Dako ba kayo nig factor sa iyang lifestyle maong na-stroke siya or normal ra sa among edad basta maghago pa og maayo sa trabaho. Okay ra man ang workaholic ka, pero you have to limit your
mga activities nga makaya ra po nimo. Di kay sobra-sobra na gud pod, multitasking or whatever. So I appreciate people nga workaholic pero you have to reward yourself also. During weekend, during walay trabaho, bakasyon kamay, or kaon ng restaurant, palain na pong sudan, dili kay dukot lang sa trabaho niya. You don't reward yourself. Kay maulagin na nga. Ingon to akong nabasahan, before ko nota, ubalik nga to sa, naghimo na to sa Ginoo, before we'll die, we have to live nga happy nga kinabuhi. No? So, busy kay ta, pero ato sang taga-regalo nga atong kaugalingon, pinaagi sa pagkaon ng sakto, mo relax na gamay. Kanang exercise, nindot ni siya because we have an endogenous opiate sa atong lawas, ma-activated ni siya if we do exercise. Pero kung sobra na po, tagaan mo example ako lang yung paspason. Ako sa una, ang ambisyon ko kung dagko kong braso, nindot yung mag macho man gud ba. So naano ko yung program sa gym, mauna ka weight akong kanon. Pero naundang ko og pipila ka weeks kay uli kong probinsya. Pagbalik na ako, mao gyapon yung program nga akong gisunod itong mga weights. To make na long story short, kuyapan ko. Kapit doon ko mga sa hospital. So ang atong lawas manggod, kinanglan ni siya conditioning. Unang before the tennis game, before the basketball game, nanay mga flexing of muscles. Dili kay pakalitan nimo. Pay warm up sa mo. Kuano grabe gyud nga activities. Ikatulong pangutana, pagka-stroke sa kong asawa, niinom siya og neurobayon. Kay nagtuo mi nga mautoy makaayo niya. Kung niinom ang akong ingon akong amahan nga dili ko no maayo paimnon og tubig, ug tambal basta ma-stroke. Tinuod ba? Naaman tay mga tambal na ini, no? Sa akong mahibawan, kung naa gani mga problema sa kanang dugo, mga kuan, dali lapot, paimnom nila mo sa hospital og aspirin or heparin, no? Anti-clotting ni siya. So, kunya maong naay part sa imong heart nga dili mo function kayo, yuguan si cardiologist, no? Dr. Roy Intienza, Dr. Rodi Amatong, mga cardiologist nga kung kaila, no? Ngadto mo, inarag-repair mo nako kay para di mo pabayron og dako. So, nga na mga tambal, no? Unya kinahanglan bantayan pud nimo ang imong blood pressure nga dili kayo kuat, paspas, nya maintain an ideal body weight, manage stress. Kung may infection somewhere, minimize, address the infection by giving antibiotics, for example, to the guidance of your medical doctor, no? So, mao na mga bantayanan. Kira man tamo inom og tubig ba? Kay we need to take mga 8 to 10 glasses of water every day. Warm water before going to bed, no? Na ako i-recommend. Ayaw ng cold, warm, lukewarm water before going to bed. Okay? Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kung maulian na ang akong asawa o usbo niya ang akong lifestyle, dili na ba ka mubalik ang yang stroke? Posible, no? Pariho ra ba mi og edad? Bata pa ng 62, GC, no? Bata pa ng 62. Old age starts at 80 ko. Bitaw na ay early old, middle old, ug old, no? Kanang 62, early old ba na? Kusgan pa ta kaya na. So, kung pareha mo sa mga asawa, you have to do light exercise, mga 30 to 60 minutes per day. Move gyud ta. Ingon to si Dr. Lourdes de los Reyes Atok sa Ren. Kinanglan nga makakuha tag 10,000 steps per day. Sa lisura sa dana 10,000. Pero makaya ba na sa uban? Kung mo din ako kakaya ng 10,000. Pwede rin siguro mga katunga lang tingali. Okay, so inatakasabot ka sa kong speaker ni mo GC. Ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan nga may mutambag sa inyong mga legal problem. Papasalamaton kay mi. Sige mong paminaw sa mong programa. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat ug maayong